Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Nilokos ko kwakli! Si Chololot, may angel nga charot. Dinig atong sugilanon ka na guluhan. Si Chololot, my angel, at charot. Asa ka? Ay, samok-samok di ha? Init biya di nga kung Pikanta ka ron. Wa ka ba mahibaw o kinsa ko? Wag ko ilabot o kinsa kang parawaya ka. Tabi niya, bakag ka ron. Gusto kong labas nga dugo. Nga anong anin ka man mangita na ko? Bawa diya, sapot pa yan ko. Marika. Unsa? Dugana sa nimong tagip-tip, oy. Animal! Unsa magi gusto nimo ha? Bagay? Hem! Kainante ka nga ayaw kong surang-surang nga kainit nga ako Hanggaw ka hab! Nagdumo ka mahadlaw ka nimo panawaya ka! Sige bagay! Ako ilong. Ada. Sige gusto nimo ha? Sige! Wag ko mahadlok sa kinsa nga panyo ka! Unsa? Di ka musibat? Musibat! Sungay buang ka ha? Hoy! Demonyo! Taong ko, demonyo ko! Wag ko mahadlok bisag kinsa kapag demonyo ka! Unsa? Di ka ba musibat? Kaintan ta kasi magsungay buang ka? Ha? Dili! Balik niya, Hab! Balik niya! Gulgulon ko ginang ubol-ubol mo na ning daan akong sanggot mo, ang ka! Balik niya, ha? Ha! Kutob ron sa mo surang-surang mabiti! Uma ko ng ba mo di.
Paskan ko ng agungang buanga ka. Oy, agawan, oy. Anima, nakita gid nimo at ang gibuhat niya tong tiguang nako di mo ni. Kita kita na nagahon, oy. Unsaon, ikot ka man yung watch. Watch and learn. Inahak tong tiguanga. Kabagsik na yan to. Da! Imo tag yokoban din ang liog. Gipaak na dayon tunay mo. Ako tabitang pakon. Bagasag tagip-tip tiguanga, oy. Inom na di mo ni. Aw. Xerox ba siya kinatauan? Nahimuot na ko agahon ba? Unsa? Nahimuot ka nagtanaw na kung gikulata ko, ha? Ha? Kuan ka. Kuan agahon. Ay! Kabat ni sa itong tana. Kabat ni atong tanahon, oy? Bisag asag ang gulaw, agad mo angay. Usa ka na lakwa. Demonyo pagyor. Ikulata nagtiguang, oy? Ako pa ay. Hinom niya di mo ni. Ikaw ba yung nagkayungan ni Buanga ka? Oy! Ako na noon, no? Ikaw mo'y nagsulsul na ko nga mamiktim mata. Nga unta dili man unta ni atong trabaho. Ako go'y hari-hari sa mga panuway. Naatay mga sakop. Ay, toon agahon. Si Turo ay. Si Turo ba? O sa nagkahilakaw ni Turo? Kana, sige pa, Turo. Sige pa. Kutob sa imong mabiktima. Kanda ang ilang liver. Ingon man ang heart. Ay! Ay! Sige, Turo! Ipanimaos ba sa agawang losyo? Sige! Kinahanglang daghan tig mabiktima karong gabi na Toro. Ipanimaos siya agawang tigkulata siya sa iyang siya ontang biktimahon. Sige! Hilom ko rin hadi mo ni. Nganong iimo pamangyong iisulti nga gikulata ko. Ikaw ba akong kulatahon? Aon! Sorry! Sorry, agawon. Sige! Turo! Ipanimaos siya agawon. Kaya warap ako nun siya kulatahag tiguang. Sige! Ka mabayuta ka, oy. Bibi, bugnoon tagal. Ay! Agay! Stop. Ay! May nabiktima na sad. Unsa gyud ka ni ay? Kinsam gyud ka ang nagbuhat ani? Sila gyud ka ni ang kurudog nga si Demoni? Kinalang masumpo ko sila kung sila mang gyud gani nagbuhat ani. Daghan sila gibiktima. Kanahan, kinalang mulihok na kuni ani. Mulihok na si Chololot. Nang mayang! Naana sa gipatay nang! Ha?
Ay, pagkadelikado na baya ning atong dapitron, oy, buding. Gabi dunay gipatay. Karon na anasad. Ugma ka. Kinsa nasad kay sunod nga biktima. Nang mayang, Buding, kinahanglang dili na mumusuroy og magabi ha. Delikado na taon kaayo ning atong dapit. Ing naunya na si Jomong. gilang nang mayang. Ako lang yung sultihan anas Parts Jumong. Parts! Oh, Parts! Parts Lupin. Kuan, Parts, asa mas Parts Jumong? Ay, kuan, Lupin, natug pa, oy. Ngano man unta. Kuan, nagkita man gumig si Kapitan. Unya, nag-ingon nga, tanan ko ng mga lalaki nagpuyo din sa atong dapit, patambungon sa meeting karong hapon atos barangay hall. Mag-meeting? Oo, nang mayang. Karon jud kuno dayang hapon. May tungod kuno nis mga patay dinis ato. Ay, sige lang, Lupin. Ako lang niyang sultihan si Jomong, inigmata na niya. Parts Lupin. Unsa mang oras ang meeting, Parts? Parts, kami ra lagi mga lalaki, Parts. Bagay ba ta, Parts? Bagay ta, Parts? Bitaw, kuyog na lang mo karon hapon, Parts. Chulolot, asa man ka? Mulakaw ka? Madir, butambong ko sa meeting dito sa barangay hall ay kay basig dunan sa ko ikatabang. Mao ba? Unya, ako na lang usa di ay dinhis bay. Ay kahaglok Madir, why mahitabo nimo dinhi? Ni ako gitukod nga gamay kapilya, dili magaduol ang mga daotan nga iyas mga demonyo. Chulolot, Ay sige Madir, ari na ko ha. Ay kahadlok, safe ka nganhi. Tuhoy lang ko. Hilom! Hilom, ninyo kay niya nas kapitan. Hilom, Kapitan, bagong tupi. Kapitan na. Bagong tupi. Kap! Niya na mga lalaki din sa tong dapit, Kap. Salamat. Sekretary, Tiburcio. Mga gala, mga katibarangay, salamat nga mihatag yung mong gigayon sa pagani. Bisan pa man sa inyong kabisi. Apa ninyo yung ipataling hugan nga kung hangyo nga mag-meeting na karon. Nani snacks, Kap? Ilom na Lupinoy. Snack, sige mong girida. Umkanit kapainin nga kung mga tanod gabi. Sige lang Kap, ako li angkon sa snacks. Padayon lang Kap. Ay, salamat. May sponsor na. Cortesim, chulolot. Ay, nangarang. Bueno. Kini nga itong meeting karon, may tungod kinis na itabong patay din sa itong barangay. Kung saan na ito nga madakpan ang mga responsableng mga kriminal. Pinanglan na ito silang madakpan o patubagon sa krimen nilang himo. Atong prison! Agbayan ninyo, iwapagani masulba na itong problema, wapakatunga sa itong meeting. Ngita mo na mong snacks. Paabot lang mo kadyot ha. Kay to anas buding, ako nang gisugo pagpalit og snacks. Bueno, padayon ta. Mangutan ako ninyo. Unsa may atong buhaton nga madakpan nato ang maong kriminal? Ha? Saan man nato nga mahug yun na nato siya sa itong mga kamot? Excuse me Kap. Okay, churulot, go ahead. Sa imong ikasulti. Unas tanan, atong sabton og ilhon kung kinsa og unsa ang maong kriminal. Sa akong pagsabot, dili kini buhat sa ordinaryo lang tao. Buhat kini sa kademonyo. Tinaw, sa kademonyo, ginagimo ni. Asa ka naman yun?
Mga sakop las demonyo ang nagbuhat ani. Unya, unsa may atong buhato na ni Chululot? Sa akong nahibawaan nga ang mangtas nga sakop sa demonyo ang nagbuhat ani. Pues, ato silang suklan. Kinahanglang magbuhat kita og atong mga hinagiban, mga bagakay, mga tinalinsan ang tumoy, mga sunda nga mahait. O kinahanglang dili ta magbinagsa. Kung dili, grupo gyud. Atong pangitaon ang mangtas nga kriminal. Pero kadyot lang. Wa man ta kay bao kung nasa magpuyo ka ng maong mangtas. Ug wa ta makaila kung kinsa ka na siya. Kanang mga iyas ka ngit-ngit, anha na gyud na sila sa mga ngit-ngit nga dapit. Busa, dili ta mo kumpiyansa kay mo ilihok ana nila kung mo ngit-ngit na. O garon ato silang ikaabot, mulihok ta panahon sa gagabhion. Kana, sakto. Busa karong gabi, magpatrolya ta. Kamong mga lalaki kinala magbaton mo kay Sob. Ayaw mo kadlok. Kay naatas katarungan. Ni anak to dapat kang hustesya. Ibagsak ang mga kriminal. Kap, wa ta magrally oy. Oo, dahil no. Buwanga. Ay, nadala ko sa motion ba? So, karong gabi, panganda mo, red alert na karon. Nalang magtinabangay ang tanan. Mag-iusap para maangko ng kalinaw. Huwag kagawasan sa nanang snacks. Sa, huwag ko nito sinli. Ang mapatay magkutan ni Ronald. Ayaw siguro yung sinli ron. Sabi na ako, wala lang yung kubilig snacks kay Nab. Sabad ya kap oy. Bisag wa pa ganito mo abot, karon pa na abot. Ilom da, ikaw lo pinuhang daw ito kikanda ko da. Ay, Chululot. Kinang salamat to kayo sa mong gipalit na snacks ha. Napayas kindi da. Di apa kap? Gilain ng talakandaan kap kay magwalya ka kap. Ay, dili sa boy wild ko di. Ikaw ay, dili sa taon ko yung unana ay. Wana ko. Sa pamayatong mo, inom lang ko tag tubig. Kana, maunay kapitan. Dili init og o. Ako pa. Dara. Ilaw na lupi. Huwag. Pero biyasa naman ako nga skin diba? Hala kap? Nahilis naman ni kap. Sa! Nagkiyahagam! Ngayon, huwag ba na nila mo gihatan na naman? Nalimad, bagayaw naman na naman! Bagayaw naman! Kalma. Bagayaw na rin! Kalma. Chololot, Ay, Mader? sige na, kaon na. Tuwa na'y sinukad. Tuwa na sila si Lupin ug Buding. Ingon man si Jomong. Ikaw na laywa pa dito. Sige, kaon na. Manglakaw man ka mo ron. Tiwason ko lang ni Mader oy. Hapit naman ni mahuman ay. Unsa man ang imong gibuhat, Chololot? Da, kwintas ni Mader. Usanis mga taming alas mga demonyo aron di sila makaduol nimo. Uy, suluba niya rin usa Mader ha? Para imo man ni Mader o. Ay, salamat, Chololot. Kanindot ani god. Krus man ni nga kwintas. Uy, ayaw dyan naghubua Mader ha? Sa mga panahon nga ingon ani nga mihasi ang mga sakop sa kangit-ngit, ayaw dyan naghubua ha? Kay mauni manalipod nimo batok sa mga demonyo. O, Chololot, og salamat kaayo. O gawas pa anak Mader, ayaw sigyo kalimot sa pag-ampo. Pangansi ba kanunay pa? Pangayuan niya ang proteksyon. O, Chololot, og salamat yun kaayo.
Di mo ni, Ah? naukay na sila. Yes, agan. Ay, naukay-ukay na sila. Ukay di mo ni, dili ukay-ukay. Kahanggaw baya ni mo. Oy. Nanghadlok na sila. Ay, nangurog na sila sa kahadlok agan. Kuwang pa ka na di mo ni. Kuwang pa. Kinahanglang mulihok pa si Toro. Yun na. Asa naman to si Toro? Toro. Ay, toragaw na ita. Na, nagtagay sa daplin. Nag-inom og beer kay wag kuno siya hilisis ang gibalbal gabi eh. Matod pa niya, ang katapusan niyang nabiktima, tig-ah kuno kasing-kasing. Mao na ang wa hilisis ang gikaong kasing-kasing. Ang usapod ko no, yung gikaon ang liver. Liver ba? Atay God, bogo! Sabi niya, ay! Mura ka sa bright buanga kada. Nga naman, noon sa Malaistoro, noon sa siya pagkaon niya itong atay. Nagluya. Ang aog di magluya nga ang tag-iya atong atay gikaon niya doon na may hepatitis. Unsa? Maon na. Nay, pwerte nakalalag mais bino. Basit pa ko no, mahilis dahil ang atay nga gikaon. Basagdi lang. Basagdi. Mamaayo na siya, anak. Daman lang lagi ng iya kay hepatitis na sakit. Oh, ang ako, yun cancer sa dugo, na napag-UTB. Mauna! Kay nagparehas mo na mong nagdanghag. Yun na, si Turo. Naunsa ka ng hanggaw, naglimbag-limbag man. Naunsa ka, Turo!